Boy, asa ta banda manulis, boy? Ngita ta bay. Ay kamingatan bay. Ano hindi ka mga dire? Kasi bay, may usa ba yan? Maragi ka ni si gawas bay? OFW, duro na bay. Hindi, bay. Ato nang hatangan, bay. Daghan ni chocolate bay. Ato tangan. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this What time. happened? I can't reach them. Okay, I can't wait for so long. I can't go home. Ay, bay. Hanagin, bay. Hey, what happened? Tay bay, English mo itong naludap. Dik ba ang Bisaya? Iba bay, iba ka mo English? Suwayan lang ako, bay. Kinakaskwila ko gamay. I will kukuha the bag at your quintas. What? Jam to English bay. Guwat-wat ng Japon eh. Ang mao to, bay. Siya, wa to kasabot. Ako sa bay. I mean, I will kukuha your bag and your quintas and I go away. Anong pinagsasabi nyo? Hindi ko kayo maintindihan. Tagalog man din ni bay. Alintek, kukunin namin yung bag mo at your quintas kasi hold up to. Hold up to! Ay, hindi maaari. Laro na lang tayo ng habulan. Kasi tatakbo na ako. Ay, linte. Buang man ito. Na, manghulap taglain. Ay, nako. Muntik na akong madala. Ito na gud, bay. Wa kita na hold up, bay. Kasi, bay. Jackpot. Nay motor, bata rin kabantay. Asa na ka to? Dugaya tong tag-iya eh. Hoy, bata. Ito rin hold up. Ay, yakul! Bata pa kukul! Aming niya, bay. Kaya mo ning hold upon. Ay, sa pa. Hold up mo na yung katawa mo siya. Gabogo na ni dapita eh. Tay sa bakul. Ang yawe? Di man niya ako ang motor. Malasan niyo, kol. Ay, linte. Malasa yun. Tugla. Niki, dana ba yun? Katong OFW ba yun? Niki man siya ba yun? Kato siyang naka-jackpot ha? Wa si tagiya. Bubuangan pa ta si bata. Ngita taglaan ba yun? Yes! I-chat si Bibi Love. Salamat na ako. Gamay akong gawas. Kasa bay, may iba pong dibuwagan bay.
Labay ng cellphone bay, maghuwat bay. Dapol bay. Kay samtang way buot. Sige bay, hilak. Sige bay. Hoy, build up ni. Ha? Linte, hold up lagi ni. Hold up ni. Di ba lagi ikaw? Kunin niyo lang lahat sa akin. Dahil wala na siya. Uy, ano ba eh? Ito ba, Loy ka? Pasok siyang gamayan ba? Pagtuhan na ba? Balik ka mo ba? Pagtuhan na ba? Pagtuhan na ba? Magbalik ka na ba? Damat yung magdama, bay. Sige, bay. Hindi siya, bay. Pantay. Ingat, bay. Pantay, maniksan ka. Mga bugo. Balag mo na kayo, yab. Bisa wala ko cellphone. Yata niya, bay. Bito, bay. Asa mag-cellphone, bay? Di ba bay, ako to gatag mo? Oy, gisawat na ako sa bulsa. Asan di bay? Oh no! Di ba bay, di ka gusto na ko itong laki nga gibogan? Patay kita na hold up, bay. Ito na to, bay. Di bay? Buwat ako, bay. Di bay? Usa man yung lalana, bay. Daan, bay. Bulang ka. Duhan, ay. Usa lang man yung gali. Magkapot ka. Usa pa yan. Magkapot ka, bay. Magkapot ka, bay. Pantay na ako. Ay, sapa, bay. Ay, sapa, bay. Makita na to kung kisay hubog sa ato, ah. Oo bay, sama bay. Kalatay pa ka na. Magkita bay, testingan lang ko bay. O sige, kayo na. Tanaw na to. Hubog bakag dili. Kaya bay ay! Ikaw na bay. Dali, dali, dali. Hubog ka. Gamay ka bay, mag-ilog. Tanawa ko rin ko hubog ka. Ako'y latay ah. Ay! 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 Hubog kaya bay! Huwag kitang hubog bay. Bangon bay! Bay! Ay, gupan sa bay. Samad ko bay. Di man bay. Muli ho. Maubit ko bay. Dali. Muingon oh, muingon. Tagay ka bay. Lagi na. Dali, muli ta. Bay, mga hubog bay. Daghang gurog ng cellphone bay. Atong tulisan bay, kay mga hubog. Bay. Ay na ko mo sa bay. Kusog man din mo matid ay. Nahubogod ko bay ay. Hold up. Unsa ni? Hold up. Hold up no bay. Atay niya mo, ayaw patuga kay di ko gusto mong bunog. Bunog ko na to ni. Di bay? Unsa man yung hold up sa mo adag ko man may utang. Dapat ang tindahan do ya. Ay sapa bay. Ay naday kay na cellphone. Ayaw yata bay sa ila na. Ato hatag. Ayaw bay. Di na to hatag. Oh. Di na mo Ila. hatag. Lugon mo. Lugon ninyo. Suwaye. Suwaye. Suwayan daw ba? Suwaye ninyo. O sila hold up eh. Mang hold up ba? Patilaw ano yung butilya Babay. sa lidhoy. Tanawa ba? Mang hold up po. Sus! Sige, labot. Nang mayag bukto ninyo nung oy, yung Ay, ulap sapa. mo. Ay, sapa. Ato ning sa boton. Oh, okay. Hold up ni. Bay, hold up lagi daw, bay. Ay, sus. Hold up lagi daw. Uy, hold up ni.
Unsa man ato ihatag? Botelya ra man ato na. O di ka niya, o ka, ni kabayo. O sige, Wala, karapay na mo. kabayo. Wa ba nagbinuang. Imol na, mahal ka na. Mahal ka na. Hoy! Kuha ba? Ay sa, ay sa, Ay, ay sa. binuangi. Ay sa pa ba? Ato nagsabutong. Ugma. Sweldo na mo magdamig dagag silpon. Ugma mi ninyo drapa. Ay, mo kula pull up dong. Muna sa amin kay panglipong nami. Ay, mo kula pull up dong. Gagmay ka mong lawas. No, gagmay kayo. Sus. Oh? Mulakas kami. Ano mo pahong re. Sa itong garang re. Mga pangpahoy. Yes, sir. Yes, sir.